Hello, maayong adlaw kanyang tanan no. Karong adlaw mga kabirtod kuha na sad ko sa mga kabirtod ikaduhang adlaw na nako ni mga kabirtod sa pagkuha og balas din sa ilawom sa Taytay sa barangay Libas mga kabirtod. Mao na mga kabirtod nga buntag pa ko kaayo ni mata nya karon adlaw na ni kaayo mga kabirtod og nagutom na ko di ay maayo diha mga kabirtod kay pagka adlaw naman mga kabirtod nya ubay na gyud ang ako ang kuha mga kabirtod. Ubay-ubay na gyud daghan na kaayo nga mga balas ang ako ang nakuha hapon daghan ko kaayong nakuha mga kabirtod og karon mas nagdaghan pa gyud kay daghan na kayong sako nga akong dala mga kabirtod. Mao na di ay mga kabirtod nga nagkuha di ko aron gamiton nako na mga kabirtod dito sa ako ang CR mga kabirtod nga gi gama ba mga kabirtod kay kinahanglanon man to nga ibuhusan ag haligi mga kabirtod. Mao na nga nagpili ko dinhi nga kining balas nga pwede ikabuhos sa haligi sa pusti ba mga kabirtod kay og mangita og atong gamiton katong mga balas nga pino kaayo arang kanang dili man tulig-on mga kabirtod mas maayo kanang naay mga bato-bato kay lig-on man na kaayo ba mga kabirtod ba og nindot kaayo gamiton sa atong pusti mga kabirtod og mauna mga kabirtod grabe gibati gi kumayo magkakapoy mga kabirtod mauna nga bisag kapoy ko bisag nakapoy nako ganihang buntag mga kabirtod sa pagmata nako grabe gi pagkakapuya kay gahapon ba murag nagabin-an man gyud ko sa pagkuha og balas mauna nga sa pagkakarong adlaw perting pagkakapuyas kong lawas perting pagkasakita mga kabirtod sa akong mga likod mga kabirtod pero mauna mga kabirtod og naata di ay mga pangandoy mga kabirtod bahalag kapoy mga kabirtod wala na may laing ubang mugamaan sa to ang gibuhat nga CR kundi ako ra man naghapon magamaan mga kabirtod mauna nga ako na lang kanang antuson ako na lang kanang buhaton bisag kapoy kay wala may gyapon mga gamaan ako malang gihapon mga kabirtod na og atong og magkuha tag tawo aron sweldohan nato wala man tay ikasweldo mga kabirtod kay pobre man gud ta kaayo mga kabirtod mao na nga bisag kinanglan ra ginato nga maningumha mao na nga rason sad nga mga kabirtod nga rason sad nga nganong nag-vlog ko mga kabirtod kay ngano na monetize naman ako ang mga channel ako ang YouTube channel Mr. Berting Mix TV na anak ko'y 12,000 followers og gusto sa di mo mga kabirtod mo bisita sa ako ang channel sa Mr. Berting Mix TV din sa YouTube pwede gid mga kabirtod og paki-follow sad og paki-click sa notification bell mga kabirtod og dinhi sa ako ang Facebook page doon ako'y 185,000 followers mauna nga mga kabirtod nga nangandoy sad ko basi po hundi ay mauna nga naggama ko video kay bisag kapoy ko mauning akong kalingawan kay sa dihang nakapoy ko mga kabirtod bisan sa paggama-gama ra og video ba murag matanggal man ako ang kakapuyon mga kabirtod og magama ko video mauna nga nagama na lang ko kay mauna mag-inusahay ra ka ba mauna nga kinahanglanon ra gini mo nga ilingaw nimo imo ang kaugalingon arong dili ka matam-an sa kakapoy mauna mga kabirtod nga ako arkinig yung lingaw-lingaw ang ako ang kaugalingon mga kabirtod sa paggama og video sa pag voice over sa pag-edit mga kabirtod kay ako ra man inusahay mga kabirtod unya wala mo ko istoryahon og doon ay mga tao nga nag-ingon ako nganong nag-vlog ko nganong for what daw sabi nila mao na ingon nila nga for what for money ingon ko yes for money arong nangandoy sad ko nga maka-income sad ko din sa social media sa paggama og mga content mao sad na ako pangandoy kay gusto sa nako pang balang araw ako ang yung makatabang sad ko sa ako ang pamilya sa akong mga ginikanan gusto sa nako nga makaahon sad sila sa kahirapan ba mga kabirtod mauna nga nagpadayon ko sa ako ang mga pangandoy mauna mga kabirtod nga ug unsa man ang ako ang ginatrabaho ako basta nalipay ko mga kabirtod ako kining ipadayon para sa ako ang mga pamilya mga kabirtod sa akong ginikanan wala pa man tay partner wala pa man tay asawa pero mauna mga kabirtod gusto ginako nga mauna nga ako ang ginikanan nga matabangan nya puhon og siyempre usasad nga dili ta makapangitag partner sa tong kinabuhi kay ngano dili man ta stable mauna nga sa mga shout out sa mga single nga nagdali diha ayaw mo dali kinanglanon ninyo nga mangin stable sad mo kay ngano unstable mo mga kabirtod dili gid magkuan ang inyong kuan magmiserable gid ang inyong kinabuhi og magdali mo sa pagsulod sa pagkinabuhi sa pagminyo og sayo mauna nga ako ang pangandoy nga ako aging inspirasyon nga ako ang ginikanan akong natabangan mauna nga siyempre ikaduha ako ang kaugalingon mauna nga mas nami gyud mas maayo gyud mga kabirtod nga unahon gyud nimo ang Ginoo Jesus first nakabalo ba mo mga kabirtod nga ang joy mauna ang meaning sa joy Joy Jesus first others second and last yourself mauna nga ang last na lang gyud mga kabirtod maong atong kaugalingon nga atong himuon nato una inspirasyon nato ang Ginoo
nga kinahanglan nato nga ugnon ra nato siya kay mauman sa nanggiingon sa Bible nga delight thyself also in the Lord and he shall give thee the desire of your heart, and seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Og mauna ikaduha, mas maayo gid nga himuon sa nato, una himuon nato ang inspirasyon ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ikaduha, ato ang ginikanan, others ikan na bilong na diha mga kabertod ang ato ang ginikanan, ato pamilya. Others ikan kinahanglanon din nato nga paminsaro nato ang atong mga ginikanan sa ato ang kinabuhi. Ug last, mao nang yourself, mao na mga kabertod nga tusang paminsaro ng atong kaugalingon nga ug magminyo tag sayo unsa ka og dili pa ka stable ug unstable pa ka, magmiserable gyud ang imong kinabuhi. Mas maayo gyud nga ginuuna nimo ang Ginoo kay daghan gid kaayong pagpakamaayo sa imong kinabuhi ug imong giuna ang Ginoo. Mao na mga kabertod nga bisan sa kuha mga kabertod, bisan busy ko sa akong trabaho, sa akong pag-vlog sa trabaho nako, dili ginako nga isit aside ang Ginoo sa ako ang kinabuhi. Mas maayo gyud yung mga kabertod nga ugnon ginato ang ato ang Ginoo sa ato ang kinabuhi mga kabertod. Ug mauna di ay mga kabertod, daghang kaayong salamat di ay usab sa inyo mga kabertod, sa inyong pagpadayon sa pagsuporta sa akong channel Mr. Berting Mix TV, nasa YouTube o sa Facebook page. Mauna daghan kaayong akong pasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ako ang channel, og shout out sa mga OFW na gikan sa pag-start na ako og pag-vlog, naamo sa gihapon nagsuporta sa ako ang channel. Mauna daghan kaayong akong pagpasalamat sa inyo. Mauna mga kabertod, daghan kaayong salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ako ang channel. See you in my next video mga kabertod. Love you all.